Ginoo ko. Sa bangin ni. Ayaw yung dami pasagdi. Kung makahangyo, aron lang pautangon, paluoy-luoy intawon sa iyang nawong. Di pa palibad, kusog lang nga mo saad, pero dili di ay to mo bayad. Ikaw pa'y giutangan, pero ikaw nalay maulaw. Kay kung tinglon palingog-lingog, rapod ang amaw. Kung magkinahanglan, maayo nagbatasan, kay aron pa utangon. Naman, Si kulto. asa yung kulto? Oh, Adlaw dako na kulto. si na magay panggabi na pangadlaw. O ba? Oh, dili dili. Kulto. Di ba, magtago ka man, may kulto nga. Ay, kulto kayo, kultong tago ta. Tago nga. Ini kulto. Tago, tago. Ay, kulto. Kulto. Tago, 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 lalo. Napaday kulto karong panahon na. Oo. Ay, kulto ka ron, kapanuktot. Ginoo ko. Sa bangin ni. Ayaw yung dami pasagdi. Ayo. Ay, pre, kulto na. Ayo. Ay, saba, ay, saba. Ayo. Kita sa kawas mo. Nakita sa kawas mo. Ayo. Maningil ko utang. Sige, di sa utang. Nangutang di ka na. Wala ko yung butang, oy. Ay, pailad na lang, pailad na lang. Ayo. Palihog lang taon bayrito niyang utang, oy. Pailad na lang. Ay, utang, oy. Ay, pre, kulto na, kulto na. Hoy, ang say kulto. Hoy, kung sa kulto. Say kulto. Maningil ako kung utang, may abrihin yun eh. Hoy. Bayrito tong utang in taon. Pailad na, oh. Say kulto. Atong pagpamaylon niyo sa kuha mo ra kong anghel, hindi ka man karon maningil na kumura akong kulto. Abrihin taon ninyo, abrihin taon ninyo ni, abrihin ni. Una ko ni karon yung payag. Kulto na, oh. Pagpamaylon niyo sa kuhain taon, grabe kayo. Mura gyud kog anghel in taon nga diligid. Nya karon maningil ko sa inyo, mura akong kulto. Abrihin niyo ni. Hoy. Abrihin niyo ni. Hoy, yung mga lakniton ko magin nito. Lakniton ko magin ninyo pero. Hoy. Mapamayad mo utang, oy, dili ko kulto, pamayad mo utang. Ay, di ka, prima. Kulto na siya, kulto. Ay, pailad na na. Saan manig magkalakihan ng mga tawhanan ni mangutang, mubayad gud unta. Pagpaningil na to, himo naman untang kulto. Hoy! Saan mabayad mo dili? Dili mo yung bayad, kikulto ka. Lagi ka nangutang na. Wala, oy. Si wala. Hoy! Katong imong gipay-apil og paluwagan ba? Paluwagan sa litson, nagapil pa kay paluwagan sa cake, ini ka man. Ay, di pailad na. Wa kay Kulto na, kulto. wala na lang ako nagapil-apil og paluwagan ni kung di mo mabayad, himo pag inyong kulto. Ay, yung pailad na na. Saan ni mga tawanan di mo mamayad? Dili lagi mo yung bayad, kikulto ka. Saan man? Di mo mabayad ah. Gaya kay mo mga ulo ah. Wala na na. Lingaw na. Wala na, ma. Wala na. Delikado ron panahon na. Ano ay kulto, udtong dako. Ah, ang kanding nak. Ang kanding. Nawala. Ang kanding nak. Nawala nak. Ang kanding. Nak. Ang kanding nak. Nawala ang kanding.
Kuha gitos kulto ba? Ha? Kuha gitos kulto. Gikuha ka to sa kulto? O gikuha sa giutangan nimo? Utang, utang lipay-lipay bayad. Sige likay-likay